Karon ato nang sugdan ang atong santos nga prosesyon. Mamalihog mi sa mga tagiya sa ato ang karo sa pagpasigan na sa ilahang mga suka. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. San Pedro Apostol. Iyang tinuod nga ngalan Simeon. Usa siya ka mangingisda. Nahimo siyang pinakauna nga Santo Papa sa Santa Iglesia Katolika. Gitawag siya ni Jesus og Kepas o Kepa nga nagpasabot bato kundiin tukuron ni Jesus ang iyang iglesia. Mingon si Jesus niya, ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan ang gangaan sa impyerno dili makabuntog niini. Diha sa katapusang panihapon, misulti si Jesus nga miabot na ang panahon nga matuman na ang giingon nga sakiton ug mag-anto siya. Pagkadungog ni Pedro niini, nangahas siya nga andam siya makigpatay ug muunong uban kang Jesus. Si Jesus mingon kaniya, Pedro, sa dili pa mo tugtugaog ang manok, gilimod mo na ako sa makatulo. San Pedro Apostol, Primera Papa sa Santa Iglesia, igampo mo kami. Ang karaan nga imahe ni San Pedro nagagikan sa pamilya ug banay ni Nelson G. Laude. San Andres Apostol. Siya usa ka mangingisda gikan sa lugar nga gitawag og Betsaida. Siya ang unang nahimong alagad ni Juan nga magbubunyag. Iyang gipaila-ila iyang kaugalingon ngadto kang Jesus nga siya igsuon ni Pedro. Niadto siya sa daghang kayutaan aron ipanudlo ang maayong balita ug ebanghelyo. Namatay usab siya isip martir, kundiin gibitay siya sa ekis nga krus nga pinatuwad hangtod nabugtuan sa kinabuhi. San Andres nga Apostol, igampo mo kami. Ang imahe ni San Andres nagagikan sa pamilya o panay ni Mark Esteliore, Kapoy family o Team Remarkable.
Ang salaki kong tanagaw, dili na mag-usap kami. Magluhang Yeso Kristo, sabi ang damasal ko. Ni Maria kisaksihan, tuyong mga kaluwa. Jesus maluoy katanamon, pasaluon niyo kami. Ang salakidong tanamon, di na mag-usap kami. Pagkabangkaw sa Ginoo, San Mateo Apostol ug Ebanghelista. Si San Mateo gipanganak sa Capernaum. Naglingkod siya samtang naningil siya og buhis sa mga tao ni adtong gitawag siya ni Jesus aron mosunod kaniya. Siya usa sa upat ka ebanghelista nga misuwat sa ebanghelyo nga mabasa nato. Gipanudlo niya ang maayong balita sa Judea ug sa Ethiopia ug namatay siya isip usa ka martir. Sa wala pa siya pungguti sa iyang ulo, misaka siya sa altar, midupa sa iyang makamot ug mihangad sa langit. San Mateo Apostol ug Ebanghelista, igampo mo kami. Ang imahe ni San Mateo nagagikan sa pamilya o banay ni Romel Bongo and Hian family. Jesus maluoy katanamon, ang salaki kong tanamon, dili na mag-usap kami. Nasa Jesus maluoy katanamon, ang salaki kong tanamon, dili na mag-usap Jesus maluoy katanamon, pasaluon mo kami. Ang salakidong tanamon, di na mag-usap kami. Dili na makitulog mo, Jesus, pinagsak. Di ko alam
San Bartolome Apostol. Si San Bartolome gipanganak sa lungsod sa Cana. Si Jesus maoy nagpaila-ila kaniya kang San Felipe. Human pagsaka ni Jesus sa langit, nanudlo si San Bartolome sa nasud sa Armenia uban ni San Judas Tadeo. Siya namatay isip usa ka martir. Gipatay siya isip usa iyang mga kaaway gipanitan ang iyang tibuok kalawasan samtang buhi pa siya. San Bartolome Apostol ug Martir, ig-ampo mo kami. Ang imahe ni San Bartolome nagagikan sa pamilya ug panay ni Martin John Ipel. San Felipe Apostol. Si San Felipe Apostol ang usa sa kakasaksi o instrumento sa milagro ni Jesus sa pagpakaon ni Hesukristo sa panon sa katawhan. Sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, pagkakita ni Jesus nga nagpanon ang katawhan padulong niya, iyang gipangutana si Felipe, asa man ta makapalit og pan para ipakaon niining mga tawhana? Gipangutana ni Jesus isip usa ka pagsulay. Kahibalo na di ay si Jesus kung unsang iyang buhaton. Gitubag siya ni Felipe, maabot og tunga ka tuig na sweldo para lang mapalit og pan para sa tanan makakakaon. Namatay si Felipe isip martir, kung asa gipunggutan siya og ulo. San Felipe Apostol, iampo mo kami. Ang imahe ni San Felipe Apostol nagagikan sa pamilya ug banay ni Armand Batukan. Pwede na kayo kadiri kay Jesus,
Santo Tomas Apostol. Si Santo Tomas Apostol ang usa ka mga disipulo ni Hesukristo. Pag-una, wala ni siya mituo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Apan pagkakita niya mismo ni Jesus nga nabanhaw na o giawhag siya ni Jesus nga hikapon ang iyang mga samad, miingon si Tomas nga akong Ginoo, akong Dios. Ang tubag ni Jesus, Tomas, tungod na kita ka kanako, nituo na ka. Bulahan ang katong mga wala pa nakakita, apan nituo na. Namatay si Tomas isip martir, kung diin gipata siya gamit ang bangkaw. Santo Tomas Apostol, iampo mo kami. Ang imahe ni Santo Tomas Apostol nagagikan sa pamilya ug panay ni Marco Coficani ug Melchora Gallo. Jesus, my Lord, San Simon Apostol. Siya usa sa mga apostol ni Kristo. Gitawag siya og Simon nga Zilot. Siya giingon nga tawo nga makabayan tungod sa iyang gugma sa iyang lungsod ug nakig-away batok sa imperyo sa Roma. Giingon nga human sa Pentecostes, nanudlo siya sa Ehipto, Persia ug Babylonia ug gipatay siya isip usa ka martir. Gigabas ang iyang lawas samtang buhi siya. San Simon Apostol ug martir, igampo mo kami. Ang imahe ni San Simon Apostol nagagikan sa pamilya ug banay ni Mrs. Norma Hian ug Silverio family. Jesus, my Lord,
Pasayaon mo kami ang sakakidong panahon. Di na mag-usap kami, magkabangaw sa iloko. Di hanggang biyaan ka na, San Lazaro de Betania. Si San Lazaro igsuon ni Santa Maria nga taga Betania o ni Santa Martha. Sila magsuon og pinangga sa atong Ginoong Hesukristo. Gani, mihilak si Jesus og nabalda pag-ayo pagkabati niya nga si Lazaro patay na diay. Ikaapat na kaadlaw nga si Lazaro diha sa lubnganan pag-abot ni Jesus sa Betania. Si Martha mingon kang Jesus, og dinhi ka pa lang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Si Jesus mitubag kaniya, mabanhaw siya. O gibanhaw ni Jesus si Lazaro o gipagawas sa lubnganan. Nibarog si Lazaro sinulop ang mga panapton nga lino nga giputos sa iyang lawas. San Lazaro nga taga Betania, igampo mo kami. Ang imahe ni San Lazaro nagagikan sa pamilya o panay ni Joseph Montecalvo o Patukan Clan. ang sakakidong panahon. Di sa Jesus mano'y kakanamo, pasayaon mo kami ang sakakidong tanamo. Dili na mag-usap kami sa pagpaskalan ni Jesus, nilahat sa kapisahan ng iyong La Despedida. Sumala sa tradisyon, si Kristo Jesus sa wala pa muadto sa Jerusalem, nananghid sa iyang inahan nga muadto na siya uban sa iyang mga tinun-an. Naputo sa kasubo ang iyang inahan nga si Maria, tungod kay nasayod siya og dako nga adto tumano ni Jesus ang kasabutan nga mao ang pagsakripisyo sa iyang kaugalingon ug pagtuyan ngadto sa mga kaaway aron patiyo. Si Maria daw nawad-an og umoy ug mitulo ang luha sa iyang mga mata pagkakita niya ni Jesus nga midlalikod na haron sa pagpaingon na ngadto. Pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagmaya sila ug misinggit ang uban ug hosana sa anak ni David. Apan ang kadaghanan ni adto mausap ang nanyagit ug patya siya, ilansang siya sa krus. O inahan ko, tumang kahapdo sa kasing-kasing mo, sa dihang bibiya na si Jesus kanimo. Walay bisan kinsa nga inahan sa kalibutan, ang nakaangkon o kasakit nga sama sa imo. Pasayloon mo ako, inahan ko, kay ako mao'y hinungdan ni ining tanan. Birhen sa Dolorosa, igampo mo kami. Jesus nga nasakit alang kanamo, kaluyan mo kami, Ginoo. Ang imahen sa La Despedida nagagikan sa pamilya o banay ni Mike Doni Biduya. ang ibati sa ilang kasing-kasing daw gilapagasan
sa puniyay sa kaguluhan. Jesus, maluwi ka na mo, pasayloon mo kami. Ang salaidong tanawa mo, dili na mag-isahan. Maluoy sa Ginoo, magsisi mo sa iibanan si Jesucristo kay nagmuyuhan. Jesus, maluoy ka na mo, pasayloon mo kami. Ang salaidong tanawa mo, dili na mag-usapan. Sa sinabihang ipahirap, ni Reboli kagulang. Kung sa payo may timawakan, sa Ginoo malaraman. Jesus, maluoy ka na mo, pasayloon mo kami. Ang salaidong tanawa mo, dili na mag-usapan. Kung nakandot ang kasama sa ikaduhang pagkaputo, kung ibig at sa pampalasa, papadayon sa pagpasko. Jesus, maluoy ka na mo, pasayloon mo kami. Ang salaidong tanawa mo, dili na mag-usapan. Pulong ka ni Jesucristo, ayaw hilapin ako. Ang La Ultima Cena, ang katapusan nga panihapon. Sa pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kananan, uban sa mga apostoles ug miingon siya kanila, dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo niining panihapon sa pangilin sa pagsaylo sa dili pa ako mag-antos. Kay sultihan ko kamo nga dili nagayud ako makauban kaninyo pagkaon pag-usab hangtod nga dili kinihimuon ngadto pagbalik sa gingharian sa Dios. Unya gikuha niya ang pan, unya nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini o gihatag kanila nga nag-ingon, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agi og paghandom kanako. Og human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat pag-usab sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon, dawata kini ninyo og imna, kay kini mao ang akong dugo sa bag-o nga kasabutan nga giula alang kaninyo. Jesus, among labang pari, kaluy-an mo kami. Ang mga imahen sa Ultima Cena kon Last Supper nagagikan sa pamilya ug panay
Che Toledo ug Aliego. Iwakasan kong Ginoo ug natando ang kasamaran kaysa sa kong ilang katong Jesus malo. Ang pag-ampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemani. Milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa mga olibo, aron sa dakong kabalaka ug kahadlok, mikuyog kaniya ang iyang mga tinud-an. Pag-abot niya didto, miingon siya nila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya mipahilayo siya kanila, ug didto sa tanaman may bato diin miluhod siya ug nag-ampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo maoy matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa labihang kasakit ug kahadlok, nag-ampo siya sa labi pang mainiton pagayon. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Jesus, nakabati ikaw og tumang kahadlok tungod sa nagsingabot na ang kamatayon mo. Pasayloon ug kaluy-an mo ako, Ginoo. Ang imahen sa orasyon del Huerto nagagikan sa pamilya ug banay ni Don Carlo Lieva Matugas. Kita maluwas sa dapat kasubong. Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salaki kong tanawa mo, dili na mag-usap kami. Tapos na matay si Jesus, ginugos ikan sa krus. Inakal nga masulot ko ang kasakit ang kway. Jesus maluoy kakanamo, pasayloon mo kami. Ang salaki kong tandaan mo, pilit na mag-usap kami. Santiago Mayor Apostol. Santiago Mayor Apostol mao ang usa sa unang mga disipulo nga gitawag ni Jesus aron mosunod kaniya. Anak siya ni Zebedeo o ni Santa Salome. Igsuon pud siya ni San Juan nga apostol. Giila sila nga mga ikagaw ni Kristo tungod kay ang ilang inahan nga si Salome igsuon man sa mahal nga Birhen Maria, inahan ni Jesus. Siya didto sa bukid sa Tabor uban ni Pedro ug ni Juan nga iyang igsuon sa dihang mahimayaon nga nausab ang hulagway ni Jesus. Dito sab siya ni adto nag-ampo si Jesus sa tanaman sa wala kini gidako. Nanudlo siya sa maayong balita sa Israel, sa gingharian sa Roma, ug naambit usab niya sa Espanya. Siya ang pinakauna nga apostol ni Jesus nga gipatay. San Santiago Apostol, ig-ampo mo kami. Ang imahe ni Santiago Mayor Apostol nagagikan sa pamilya Kapuyan o Paton family. Napaabot sa katawan, Jesus maluoy kakanamo, pasayloon
sa langit ang tanaw. Dili ka magkasal sa kalooban. Ikaw ang Jesus Cautivo. Ang pagdakop kang Jesus. Human si Jesus makaampo, nilakaw siya kuyok sa iyang mga tinun-an o mitabok sa sapa sa Kidron. Ni atong dapita, may usa ka tanaman o misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo o pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga pariseo. Kompleto silag mga hinagiban, mga pasul o mga sulok. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagpo siya kanila og miingon, "Kinsay inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazaret." Ako." Siya miingon. Pagtubag ni Jesus, misibog sila og nangatumba og ipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsay inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazaret." Siya mitubag, "Giingnan ko na kamo nga ako." Gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudeo, ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caiphas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Jesus nga gidakop o nagantos alang kanako, "Pasayloa mo ako, Ginoo." Ang imahen sa Jesus Cautivo nagigikan sa pamilya ug panay ni Joawi G. Seco. Ang pag-ait o paghampak sa atong Ginoo didto sa haligi nga bato. Sa matag paghilin sa Pasko sa mga Hudyo, nabatasan ni Pilato ang pagbuhig usa ka bilanggo nga pangayoon sa mga tao. Niatol kaniadtong panahona na may usa ka tawo nga ginganlag Barabas nga gibilanggo uban sa mga misukol sa kagamhanan. "Buot ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo?" Miingon si Pilato kanila. Nasayod man gud si Pilato nga si Jesus gitugyan sa kadagkuan sa mga pari tungod sa kasina. "Unsa man diay akong buhaton niining inyong gitawag nga hari sa mga Hudyo?" ug misinggit sila pagtubag. Ilansang siya sa krus. "Kay unsa man diay ang sala nga iyang nahimo?" nangutana si Pilato. Apan misamot sila pagsinggit. Ilansang siya sa krus. Buot magpahimuot si Pilato sa mga tao busa iyang gibuhian na alang kanila si Barabas. "O Jesus nga nabati sa lawas ang kahapdo sa kadahampak sa latos, pasayloon mo ako, Ginoo." Ang imahen sa Jesucristo nga gigait sa bato nagagikan sa pamilya Edna and Banzon family. Jesus dismayado. Sa pulong Espanyol, ang dismayado nagakuhugan nga nawad-an sa pangumoy unang kuyapan. Sumala sa tradisyon, si Jesus human gilatos pag-ayo sa haligi nga bato, siya nawad-an sa pangumoy tungod sa iyang naangkon nga kasakitan, dihang gilatos o gibunalan siya pag-ayo sa makadaghan. "O Jesus ko, gitamay ikaw o gisalikway, nakasinati ikaw og mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mo tan-aw kanimo. Wala ka namo tagda o ipakawalay pili lamang. Apan giantos nimo ang mga kasakitan nga kami untay angay mag-antos o ipas-an ang among mga alantoson. Isamaran ikaw sa among mga sala. Nangagapos ikaw tungod sa among pagpadawtan. Giantos nimo ang kastigo nga maoy makaluwas kanamo o piniagi sa imong mga labod, nangamuyo kami." Ang imahen sa Jesus dismayado nagagikan sa pamilya Batulan og Laude o gidumala ni Doc Luther Laude. Jesus di Pasensya. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador ug ipakundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtong pula
ug naghimo sila og ipurong-purong gamit ang mga sagang tunokon. Nabuhi ang hari sa mga Hudiyo ug gibunalan nila ang iyang ulo ug bugang. Gilud-an siya, giluhod-luhuran ug giyukbu-yukbuan. Ibugal-bugalan nila si Jesus pag-ayo. Ang imahen sa Jesus ni Pasensya nagagikan sa pamilya ug banay ni Mateo Meca. Primera Kaida, unang paghisukamot ni Jesus Nazareno. Ang unang paghisukamot ni Jesus nga Nazarenhon, O Jesus ko, nasukamod ikaw tungod sa kabugat ni anang krus nga dala mo tungod sa akong kalapasan. Dili mo takos mapas-an ni anang krus nga hinungdan sa akong mga sala. Ang sala sa pagpakaaron ingnon, pagkamapahimasta. Kitas-anon, pagkagarbuso o pagyatak sa katungod sa akong isig katao, maoy nagtukmod nimo sa pagpas-an ni anang krus o hinungdan sa paghisukamod nimo. Pasayloon mo ako, Ginoo. Ayaw ako isalikway ug pasudlon mo unta ako sa imong paraiso. Kun moabot na ang panahon nga mauli na akong nganha kanimo. O Jesus nga nasukamod tungod sa kabugat sa akong sala, kaluy-an mo ako, Ginoo. Ang imahen sa Jesus Nazareno nagagikan sa pamilya og panay ni Melba Cola Zamora. At sa La tercera kaida ay katulong nga pagkahisukamod ni Jesus. O Jesus, nahisukamod na ikaw pag-usab sa makatulo tungod sa kabugat ni anang krus nga gipas-an mo. Ni anang mabugat nga sala nga among nabuhat batok kanimo. Sa dihang mag-ampo ug mudangop lamang kami kanimo diha sa among paginahanglan ug makalimtan na ikaw namo sa pagpasalamat ug kun maangko na namo ang among ipangayo kanimo. Ikapila ka na namo gibalik-balik pagpasakit, Ginoo. Apan wala ka mobiya kanamo. Hinuon giagak mo pa kami o gikabig pagbalik nganha kanimo. Pasayloon mo kami, Ginoo. Pasayloon mo kami, Jesus. Señor Misericordia, Señor. Jesus nga nasukamod sa makatulo, kaluy-an mo kami. Ang karaan nga imahen sa Tres Kaida nagagikan sa pamilya ug banay ni Felisa Tabla. Jesus, maluoy ka kanamo. Enkwentro, ang pagtagbo ni Jesus o ni Maria sa dalan sa Kalbaryo. Sumala sa tradisyon, nagtagbo si Jesus ang iyang inahan sa dalan sa Kalbaryo samtang nagpas-an siya sa krus. Nakita ni Maria ang mahugaw na yamot ang panagway ni Jesus, na puno sa mga dugo, ang iyang lawas ug sapot, ug ang iyang naong mahugaw na uyamot gikan sa mga abog ug mga luwa sa mga tao. Ang iyang anak nga giatiman o gipadako, mahugaw na yamot tungod sa mga sala nga atong nabuhat. Ang mga panit nga nagisi gikan sa mga hampak, ang mga bunog gikan sa mga tamparus o pagbunal kaniya. Ang mga samad gumikan sa pagpas-an ni anang mabugat nga krus. Nakita kinitanan sa bulahan nga Birhen Maria. Apan uban kang Jesus, nagmasinugtanon sila sa amahan nga si Jesus mag-antos o mamatay alang kanato, haron mahiuli kita ngadto kaniya. O inahan nga naputos ang kasing-kasing sa kasakitan sa dihang nahinagpo ang anak, pasayloon mo kami, inahan ko, ug iampo ako kanunay ngadto sa atong Dios. Ang imahen sa enkwentro naginigan sa pamilya ug panay ni Don Carlo Lieva Matugas. Si Jesus nagpitay sa krus. Basura. Unya mingon si Jesus, Amahan, Basura. pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ug sa dili madugay, giulan ni Jesus ang iyang espiritu. Miduko siya ug namatay. O Jesus, gitamay o gibugal-bugalan ikaw samtang nagbitay ikaw sa krus. Daw walay nahabilin na kaluoy sa ilang mga kasing-kasing. Kaluyan mo unta, Ginoo, kadtong mga gipamatay usab nga walay sala, kadtong mga gipasinginlan o gibutang-butangan, ug upaya ang mga minahal nila sa kinabuhi nga nahabilin tungod sa dili patas nga pagtatang sa dignidad sa tao ug sa wala paghatag og bili sa kinabuhi.
Hesus nga namatay alang kanamo, kaluy-an mo kami. Senyor Misericordia, Senyor. Ang karosa sa imahe ni Jesus nga nagbitay sa krus, gidumala sa pamilya ni Roselyn Sukalit. May pa-girls ka, kayo. Jesus, Naglibog ko sa mga skrapan. Basura, skrapan. Libog ko. El Calvario. Dool sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan. Ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagparog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Ug sugad ni atong tungura, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an nga mao si Juan Apostol. O inahan nga nasakit uyamot ug nadugmok ang kasing-kasing sa pagsaksi nimo sa mga pag-antos ni Jesus. Pasakop kami kanimo inahan ko. Dili mo ako biyaan o kaliktan. O ako maoy sad-an sa kang Jesus nga kasakitan, pasayloon mo ako. O Maria inahan nga nasakit uyamot, igampo mo kami. O Jesus nga namatay sa krus, kaluy-an mo kami. Ang imahen sa El Calvario nagagikan sa pamilya ni Don Carlo Lieva Matugas. Ang kasakit Jesus, Santisimo Jesus del Descendimiento, ang pagkanaog sa patay nga lawas ni Jesus. Nahibulong si Pilato pagkabati niya nga si Jesus patay na diay. Iyang gitawag ang kapitan o gipangutana kung dugay na bang namatay si Jesus. Pagkadungog ni Pilato sa taho sa kapitan, gisultihan niya si Jose nga mahimo ng kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Iya kining gikanaog ug giputos kini niya sa panaptong lino. Dito sam ang mga babae nga misunod kang Jesus gikan sa Galilea ug miabag kang Jose. Jesus nga gikanaog sa krus, kaluy-an mo kami Ginoo. Ang imahen sa Descendimiento nagagikan nila ni Ricky Mata o Choristers of Our Lady Family. Pieta. Ang lawas ni Jesus diha sa bukton sa iyang inahan. Kay hapon naman na og kinahanglan nilang ilibong si Jesus sa dili pa ang adlaw nga ipapahulay, ilang gikuha ang lawas ni Jesus gikan sa krus ug sa pagpakanaog niini gisapnay kini sa mga bililhong bukton sa iyang inahan. O Maria, pagkapait gayod sa imong nasaksihan atong adlaw, nakita nimo ang tanang mga kasakit o pag-antos sa imong pinalanggang anak. Nawad-an ikaw og isaligan o nag-inusara ka na lamang o wala na'y jutay nga kalipay nga nahabilin diha sa imong kasing-kasing. Nalumsan pagyud sa kapait sa dihang gisapnay na sa bililhon mong mga bukton ang lawas sa anak nga wala na'y kinabuhi. Ayaw ako og talikdi inahan ko tungod sa kalapasan nga nabuhat ko. Pasayloon mo og sapnaya usab kami sama sa pagsapnay mo sa imong anak o unong niyo sab kami sama sa pag-unong mo sa dilan sa krus. Birhen nga nasakit uyamot, igampo mo kami. Jesus nga namatay sa krus, pasayloon mo kami Ginoo. Ang imahen sa Pieta nagagikan sa pamilya Melba Cola Zamora. San Longino de Cappadocia. Sumala sa tradisyon si San Longino usa ka Romano nga senturyon nga buta ang usa ka mata. Uban siya sa mga sundalo nga nagpasakit kang Jesus. Giduslak ni Longino ang kilid ni Jesus sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig gikan sa kasing-kasing ni Jesus. Ug sa dihang napiskan ang buta nga mata ni Longino ug naayo ug nakita na kini diha-diha dayon. Mituo si Longino nga siya mao ang Mesiyas ug nahimong Kristiyano.
San Longino, martir ug alagad ni Kristo, igampo mo kami. Ang imahe ni San Longino nagagikan sa pamilya Dan Wilson D'Amico, Mr. and Mrs. Camilio Andrilian D'Amico o pamilya Laude. Santa Veronica sa Jerusalem. Bisan tuod og walay makita nato masugilanon sa iyang kinabuhi diha sa mga ebanghelyo. Siya gituhuan nga mao ang babay nga nagkadugo nga mituo og dako nga maayo sa iyang sakit kung makahikap siya sa sidsid sa sinina ni Jesus. Diha sa pagpasakit ni Jesus, usa siya sa mga babay nga mikuyog kaniya sa Kalbaryo og mipahid sa naong ni Jesus kundiin milakra ang sagrados nga hulagway ni Jesus. Santa Veronica sa Jerusalem, igampo mo kami. Ang karaan nga imahe ni Santa Veronica nagagikan sa pamilya Iway. Santa Fotina. Si Santa Fotina mao ang Samaritanhon nga babay nga nagkalos og tubig dito sa Atabay nga nahimamat ni Jesus. Moingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungura ang iyang mga tinun-an dito sa lungsod aron sa pagpalit og pagkaon. Ang babay mitubag, "Hudiyo ka og Samaritanhon ako. Busa nganong nangayo ka man kanako og tubig nga mainom. Kay ang mga Hudiyo man gud o mga Samaritanhon wala may pagkauyunay." Santa Fotina, babay nga Samaritana, igampo mo kami. Ang imahe ni Santa Fotina nagagikan sa pamilya og banay Batulan ug Laude o gidumala kini ni Doc Lothar Laude. Santa Martha nga taga Betania. Siya igsuon ni San Lazaro ug Maria de Betania. Pinangga kining mga managsuuna kang Jesus. Sanglit mihilak si Jesus uban kang Martha ug Maria sa dihang namatay ang ilang igsuon nga si Lazaro sa wala pa kini niya gibuhi pag-usab. Sa wala pa gibuhi ni Jesus ang iyang igsuon nga si Lazaro, mideklara si Martha kang Jesus nga, "Ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios, nga mianhi sa kalibutan." Santa Martha nga taga Betania, igampo mo kami. Ang karaan nga imahe ni Santa Martha nagagikan sa pamilya o banay nila Jose o Leticia Manolat o Wawi Dorano. Santa Maria nga taga Betania. Siya ang igsuon ni San Lazaro ug ni Santa Marta ug kang Maria ug Marta sa dihang namatay ang ilang igsuon nga si Lazaro sa wala pa kini niya gibuhi pag-usab. Si Maria likod sa tiil ni Jesus ug mikuha og usa ka litro nga mahalon nga pahumot ug iya kining gibubo ngadto sa mga tiil ni Jesus. Iya kining gipauga pinaagi sa pagpahid sa iyang mga buhok. Santa Maria nga taga Betania, igampo mo kami. Ang imahe ni Santa Maria de Betania nagagikan sa pamilya Dan Wilson D'Amico, Mrs. Camilio and Lilian D'Amico ug pamilya Laude ug pamilya Cascaro. Santa Juana nga asawa ni Cuza. Siya ang asawa ni Cuza nga usa sa mga alagad ni Herodes. Uban sa babay, siya mialagad kang Jesus ug sa mga apostoles pinaagi sa iyang mga bahandi. Sa adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus, siya ug laing mga babae ang nakasakit nga ang lubnganan wala nay sulod, ang bato nga gitapon niini naabli na. Usa siya sa mabita sa mga apostoles nga ang lawas ni Jesus wala na sa lubnganan. Santa Juana de Cuza, igampo mo kami. Ang imahe ni Santa Juana de Cuza nagikan sa pamilya ni Red Duterte. Santa Maria Cleope o Cleopas. Siya ang inahan ni Santiago Menor nga apostol.
Siya ang asawa ni Cleopas nga gituhuan nga igsuon ni Senyor San Jose, bana sa mahal nga Birhen Maria. Siya giilausab nga bayaw sa mahal nga Birhen Maria, inahan ni Kristo. Siya uban sa mahal nga Birhen Maria, ni San Juan ug ni Santa Maria Magdalena, ug mibarog sa tiilan sa krus ug nakasaksi sa katapusang mga oras ni Jesus. Diha siya sa paglubong sa Ginoo ug uban adtong mga babay sa Domingo sa pagkabanhaw. Santa Maria Cleope, igampo mo kami. Ang imahe ni Santa Maria Cleope nagagikan sa pamilya Batulan ug Laude ug gidumala ni Doc Lothar Laude. Santa Maria Salome. Asawa siya ni Zebedeo, inahan ni Santiago Mayor ug San Juan Evangelista. Siya mao katong mihangyo kang Hesus nga ibutang ang iyang mga anak sa iyang wala ug tuo kung maghari na siya sa iyang gingharian. Uban ni Santa Maria Cleofe ug Santa Magdalena, nakasaksi siya sa paglansang o paglubong ni Jesus. Uban usab siya sa mababay nga nakakaplag sa lubnganan nga apli na sa adlaw sa pagkabanhaw. Santa Maria Salome, igampo mo kami. Ang karaan nga imahe ni Santa Salome nagagikan sa pamilya ug panay ni Felisa Tabla. Santa Maria Magdalena. Siya nahimong disipulo ug apostol ni Jesus human gipagawas ang pito ka yawa nga gipagawas ni Jesus sa iyang lawas. Saksi siya sa kamatayon ni Jesus ug didto usab siya sa tiilan sa krus uban sa mahal nga Birhen Maria, ni San Juan ug ni Santa Maria Cleope. Didto usab siya sa paglubong sa patay nga lawas ni Jesus ug siya ang unang nakahimamat sa atong Ginoo human kini nabanhaw. Santa Maria Magdalena, apostol ngadto sa mga apostoles, igampo mo kami. Ang karaan nga imahe ni Santa Maria Magdalena nagagikan sa pamilya ni Edna Enriquez Riroma. Ang ginawa nakaabot na kapait na wala'y isang San Nicodemos, usa ka Pariseo ug membro sa labang hukmanan. Siya mao katong mibisita kang Jesus ug usa ka gabi haron hisgutan ang iyang pagpanudlo. Siya usab katong nagpahinumdum sa konseho nga maminaw ug mangimbestiga sa dili pa mopakanaog og hukom kang Jesus. Sa dihang gilubong si Jesus, si Nicodemos nagdala og sinagol nga mira ug balsamo, mga usa ka gatos ka libra, haron imbal sa mahon ang lawas ni Jesus sumala sa naandan nga paagi sa mga Hudeo. San Nicodemos, igampo mo kami. Ang imahe ni San Nicodemos nagagikan sa pamilya nila ni Mr. and Mrs. Antonio and Nati Lieva. San Jose nga taga Arimatea. Usa ka dato ug prominente nga sakop sa labang hukmanan. Siya usa ka tago nga disipulo ni Kristo. Human sa kamatayon ni Jesus, nangahas siya pag-atubang kang Pilato haron kuhaon ang patayng lawas ni Jesus. Sa dihang gigantihan ni Pilato ang iyang gipangayo nga mahimo nang kuhaon ang patay nga lawas ni Jesus, mipalit siya og panapton nga lino ug iya kining giputos ang lawas ni Jesus ug gilubong sa iyang bagong napalit nga lubnganan nga pinikas gikan sa dakong bato. San Jose nga taga Arimatea, igampo mo kami. Ang imahe ni San Jose Arimatea nagagikan sa pamilya Mata. Huwag kalisod kang Jesus na paglasan. Jesus maluwa. Ang patay nga lawas ni Jesus, Santo Entierro. Sanglit bisperas naman kadto sa adlawng igpapahulay, may usa ka lubnganan nga duol ditong dapita nga wala pa kalubngi. Ilang gidala ang patay nga lawas ni Jesus, dito gilubong nilang lawas ni Jesus. Patay na ug walay kinabuhi. Ang atong mga sala maoy nagtukmod kaniya
nga modupa sa krus. Pila pa kahigayon nga ato siyang balik-balikon pagpatay, pinaagi sa atong mga batasan, sa atong mga pagtamay o pagyatak sa katungod sa uban, sa dihang pag-abiba kanato sa dihang may patyon o tumutumuan sa sala nga wala nila buhata, o sa dihang usab laglagon ang kinabuhi sulod sa sabakan sa inahan. O Jesus ko, ubanon unta paglubong ang mga sayop nga among nahimo, ug maninguha kami sa pagbuhat ug maayo, pinaagi sa paglingi diha sa among mga kaigsuonan nga anaa sa pagnahanlan ug pagtinabangay haron mahimong usa ka maayo ug mauswagon ang among komunidad, ug makaamgo unta kami sa kabililohon sa kinabuhi nga imong gigasa kanamo. Ikaw lamang, Ginoo, ang maghatag sa kinabuhi ug ikaw lamang usab ang mukuha niini. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo, Ginoo, Kay namong tungod sa imong Hesukristo. santos ka krus, giluwas mo ang kalibutan. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ang imahin sa Santo Tierong nga makita nato sa sulod sa atong simbahan, nagagikan sa pamilya Basan o karon ang mga dayan-dayan sa karosa niini gidumala sa pamilya ni Roselyn Socalit.
San Juan Evangelista o gimahal. Naila siya nga gimahal nga apostol ni Kristo. Siya anak ni Zebedeo o ni Santa Salome. Uban sa iya igsuon nga si Santiago Mayor Apostol. Sa kamatayon ni Jesus sa krus, siya lamang ang apostol nga wala mubiya o nagpabilin sa tiilan sa krus uban sa iyang kiliran ang mahal nga Birhen Maria, inahan ni Kristo. Siya ang katapusan nga apostol nga namatay, ug siya lamang sa tanang apostol nga namatay nga dili usa ka martir. San Juan Apostol, Evangelista ug gimahal, igampo mo kami. Ang karaan nga imahe ni San Juan nagagikan sa pamilya ug banay ni Piedad Ipil ug Kalsada Ipil clan. Mahal nga Birhen Maria sa Dolorosa, o inahan ni Jesus nga sakit o yamot, kansang kasing-kasing na dukmok tungod sa kasakitan o kamatayon sa anak. Niagas ang mabililhon nga mga luha sa imong mga mata tungod sa imong nasaksihan, nakapaitan nga giantos o naangkon sa pinangga mga anak. O Maria, inahan ko, ako mao'y sad-an kang Hesus nga kasakitan, pasayloon mo unta ako. Dili mo ako biyaan o talikdan, bisan ako mao'y hinungdan sa kasakitan o sa pag-antos ni Hesus. Unong niya ako inahan ko, sa mga kapaitan usap na paganakdan ko niining kinabuhia, o takyapi ako sa imong inahanong pag-amuma, sama sa pag-atiman mo kang Hesus sa bata pa siya. Hangtod sa imong may sugon na pagbarog sa tiilan sa krus, wala ikaw mabiya kanina. O Maria, inahan ko, mukuyog ako kanimo sa paglakaw sa Kalbaryo, hangtod sa ikamatay ko. Amen. O Maria, nga napuno ang kasing-kasing sa kasakitan, igampo mo kami. Ang karosa sa mahal nga Birhen sa Dolorosa, gidumala sa pamilya ni Net Imperon
ni pahulay na o karon gidumala ni Popet entero. Ang bukan dia dilakukan. Ang bukan dia. Mari kita